Hi guys, good morning. Magmata na ta sayo sa kabuntagon. Ngit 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 pa. Unsa na oras, Mother Martes? Alas 5 na in the morning. Nandito si Mother Martes sa kusina. Ang muta natin ay tanggalin natin. Alam kasi ninyo na tayo ay mumutain. How are you, Mother Martes? Okay ra. Good morning mga guys. Yes. Si Papa, good morning. Good morning guys sa inyong lahat. Good morning sa inyong lahat guys. Yes, good morning sa lahat. Si Mother Marites kagabi, gihilot ni Lilin. Nga, naglabad-labad man ang yang ulo. Karon, kumusta naman ang feeling? Okay na. Ha? Di na labad mo ulo? Hindi na. Kaloy sa Diyos guys, naulian na. Ba? Naulian na ang iyahang hid-ik. So, Sayang kalawasan. she is timpla-timpla the coffee early in the morning. Si Papa ay nakakuha na si Papa. Nakaluto na sa kanin. Kaya mayroon na naman siya ngayong trabaho sa kanyang opisina. At eto, as usual, kapi-kapi tayo, guys. Bawa sa opisina sa Lasang. Rinig. Ito lang release ko. Magkaya po sentral o sa awat siya po sentral. Mga nagamay na kay para dili Gamay lang kayo. arthritis. Kani gisintralan ni mama. Kani ang rebisco magrebisco ta. Iko. Ha? Kada na to, balo na. Balon. Iis na to. Ibalon mo yan. Ay, si Mother Marites, nagrebisco na siya. O guys, kain tayo guys. Kain tayo kape. Aw kap. Kain ganit tayo sa Kape. na biskuit. Aw. Kain tayo sa Alangan biskuit. isong gupon ta ng biskuit. Hindi ang katawa ko sa kakili niya ako. Panhot lagi siguro. Panto bugat. Abugat lagi. Pag di tayo ko sa CR, pag dungo na ako. Gusto ako danos. Ikaw gani, o mag-ubo gani, ikaw kung sa'yo kitumuulog, kasukaon gani, kadungo din, pitahan. Ito tuaro ka dasin bako. Alay ka, Si Auntie Langging, duha man di ka buki anak, no? Duha man di ka buki anak, no? Naano siya? Dako Ha? Dako na da. Yung anak ni Auntie Langging? nagtungad la dahil ligapon daya at ang pista. Oh. Magbahog tayo sa mga piso. Kay mayroon naman tayong mga piso dito. Okay, nag-atang-atang na sila, oh. Chinese chicken, oh. Kaya na ang mga idlahan kay sa mga manuto. Sige, pansuga, oh. Ana, wala din lima ang katong kuan. Akong gidalang nga kuan. Piso. Nag-uli na diri ma ang kuan, oh. Tik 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 tik.
Kanagang suki naman ang buho. Ito, dili yata mga tundat. Si Mother Marites ay naghugas-hugas siya sa plato. Magmidyas tayo guys kay magtigway tayo sa baka. Ngayon, eto magsuot na naman tayo sa ating butas kay para safety na safety ang ating paa. Magpamahugta sa baboy dayon and then magtigway ta sa baka. Bakakon. Eto, tanggalin muna natin dito sa ating tripod ang ating cellphone. Mother, ito ay ibahog ko na sa baboy. Ayan, ibahog na natin. Ito ang pagkain sa baboy, guys. Nganong gamay raman ni, mother? Nganong gamay raman ni? Kaya pala pag bagong pangasawa, kunti lang daw ang ipakain. At ngayon ay tigway na naman tayo sa baka. Dito na naman tayo, creamy na naman ito. Kasi ito ay makulit talaga. Maghintay ka nga. Ha? Hindi ka makapaghintay. Ano ka ba? Awa, diyan kasi. Uy, ginit ko na. Paakan pala ng babuyan. Kapadik. Ay! Agoy. Ay, ginoo ko ba yun? Di. Oh, tira. Agay! Ay! Ay! Imo ba naghambato, nabuang ka man siguro. Diyan. Oh. Sibugsa! Ano, wala na nautip. Agay, wala na. Hala, ano na, yabo-yabo na, day. Bayuta ka. Sapadik. Ay, sapa. Sukul-sukul ka na ako, ha? Na. Dito sa kay napay. Bahala na niyo, di naman. Tilok, wala na tilok, guys. Ay, naku, itong baboy na ito talaga, Talagang maisog talaga siya. Dito natin ilagay sa taas. Ibalik natin ito kay magtigway tayo sa baka. Mother, here. I will go to tigway the baka. Ay! Ma! Among ma! Ang mama na mo. Be? Bihiba ko mama, ha? Anad mi siya nga baka. Di siya awat sa uban baka nga. Gusmugon din ka. Hala. Nakabuhi ra ba ni siya kagabi niya? Ang baka ni Papa, muy yanggi kuan abay-abay. Yara guys. Tanggalin na natin ang kanyang hikot. Eto. Hala. Mabuti na itong baka kasi hindi gaya dati na tumakbo-takbo talaga siya. Ito parang naanad na siya. And come to mommy, ma. Come here. We're going to Kasagbutan. Tigoy-tigoy na naman tayo. Dito. Come here. Tingnan na naman natin dito banda. Diyan banda, tingnan natin kung may matigwayan tayo. Dito banda ay parang masagbot na siya. Saan na naman tayo daan dito, ma? Parang walang madaanan dito. Balik tayo doon, ma. Balik. Come back again. Here, ma. Ali diri. Ali diri kay walay makuanan diha kay puro balantinis. Masabod-sabod ka diha. Come here na. Here. Follow me. Ali. Ay, dagan-dagan. Okay. Nang sa ba na anak? Ay, kinuog ko.
Saan ang pisi? Mga nagsabot-sabot naman na yung pisi. Ang mama na mo nga gamay, ako nang itigway. Alam ninyo guys, mayroon ako ipakita sa inyo ha. Sino ang nakarelate ng ganito? Pag nasa bukid ka, I'm sure na makarelate ka sa ipapakita ko ngayon sa inyo. Ito ay nakita ko talaga siya nung isang araw. Ayan. Ito ay salag sa ulula. Nakarelate kayo niyan. Dito siya nagsalag. Ayan. Sino ang nakarelate dyan? A few moments later. Kung saan ay magikuha, Loy? Tanglad. Tanglad. Agkuan mo, halang-halang mo. Magbuga ta sa kahoy. Kay para naatay sunlod. Na may kahoy dani buga unon. Lagay natin dito ang atong cameraman. Ang ating camera station. Plaster na plaster. Oh. Di ay atsa. Kasi nakarelate niya sa atsa. Magbuga tayo guys. Ha? Lechon. Ano ba day? Lechon atau sudanon? Gabok ba kayo ning kuan ma? Kahoy ni Papa nga gidala? Gabok kayong kahoy ni Papa nga gidala? Ha? Kisa man ni kahoy di ay? Buga ta guys. Kahoy.
meron na tayong na buga na kahoy. So, iakyat natin kay para mamahaw na din ta. Mother! Mother! Kasi kabalo diha magbugha sa kahoy. Eto. Ay! Tayo na! Tayo na! Hala, makaagi ba kataan ni sa pultahan? So, ganyan lang. Akyat day. Akyat. Akyat ka day. Ha? Di pa kaanang ang gisakan anak ko. Agoy ang medyas. Ang butas, mang ses. Hala, nahulog ang butas na. Hawa ka der, hawa. Mura na mong ginuga. Yes, I have a lot there of kahoy. Kahoy ni Maria Marites. Ni mahurot na po ni kay ngano. Ihang ilata sa bahog. Hindi pa na makaluto. Ha? Di pa dyan makaluto. Di pa. Grabe po ng bahugan, no? Kunin pa natin yung ano guys. Sobra dito. Ang butas o nahulog. Madumihan na naman tong ano ko medyas. Kasi itong medyas ay magamit pa ito mamaya. Kasi ang baka. Matura ang baka dito sa kuan. Palihog lang ko tanaw maha kay agtugbong man ko. Dito sa ilahagya po ni kuan kato akong gihikutan. Unahan na to. Dito dapit sa Naymarang. Kay doon naman ko to Ato na ni pangsaka kay para di ni mabasa sa ulan. Kasi naglukdong-lukdong na naman guys. Alam niyo na dito sa bukid na hindi natin alam ang panahon na umuulan talaga siya. Kaya ito isakasaka na natin. At saka itong kahoy na ito ay gabok. Gabok na siya. Ito isakasaka natin. Lahat-lahat dyan. Ayan, hindi na yan. Masyado ng ano yan. Ito, pwede pa ito magamit, masunlod. Diba? Ito. Mamahal na rin ta. Anong ulam mo, Mother? Mother Marites? Ala, parang kinagat-kagat ako ng sulom. Bakit? Ala, Mother, kinagat-kagat ako ng sulom. What happened? Okay. Ang liog ko. Anong ulam, Mother? Ala, dagan kay sulom, guys. Grabe. Ha? Hawa, Mother. Hawa. Baka sagid yung arthritis mo. Arthritis. Ay, wala na siya nakarang sa ulo. Ito. Ay, yan. Ang lamok. Ang sulom. Ano sa'yo mong lutoon, Ma? Ha? Ay, mayroon kasi pansit, guys. Kagabi, nagluto si Papa ng pansit kagabi. At saka, inununan. Inununan ang baon ni Papa, Ma? Napadiha, nabilin? Wala na. Akala na pansit, di na tayo magsalikuan-kuan pa. Kaya, masarap ang pansit, pampahaba ng buhay. Sino nakarelate dyan? Pag birthday pansit, para mahaba ang buhay. Palaging may birthday. Palaging mag-birthday. Tingnan natin kung hindi ba ito magsiga. Sabi mo, gabok. Tingnan mo yan, ang... Nasi Jim. Ayaw ko gamay si malugbati dahon man. pagkwada ko Langkahan ka, Bo? Tanong ni Nakikinde diha? wala man. Aki sa din na diha? Duli. Ah, Kuan
Mag-almusal tayo ninyong lahat dyan with Mother Marites. Almusal tayo sa masarap na ulam. Pansit ang ulam natin ngayon ha, sosyalan kay tag-ulam kay nagluto si Father sa pansit kagabi. So mga una ta guys. Kumain na si Mother Marites. Unsa ni siya ma? Sabaw sa inununan. Ang balo ni Papa kay inununan. Na esda. Hello guys, mamahaw tayo guys. Kay dati yung baon ni Papa kay Lahat. kuan man. Mami Vic. Yes, Mami Vic, kain tayo lahat tayo. yan. Tayong lahat, kain tayo. Kakain ka ng pansit, Mami Vic. Masarap ito, Mi. Ito Pamtit ay del mundo. Madam Tess, Mamita. Mamita, Madam Miss G, kain tayo. Lahat. Lahat. Kain tayo. Bahaw ang kanin namin guys. Mga kaguan, kanyang baho sa NFE, ang red rice. Mga stock na siguro ni siya, Mother. Pero kung kan ulit naman dah. Ha? Kung kan ulit naman. Ayan, bahot, no? Pag mabugnaw, gahi. Dugay, dili kabalot. Gahi man. Sakit mahina sa gabi eh. A few moments later. Ay, tuya. Ay, kabong tuya. Magkamay. Kaha? Wala Magluto mi karon sa dabong. Tapos, hala Mother, naanay mantika man deda ni Mother. Init na kay ni Mother. Ang kuan, ahos. Naa si Auntie Celia Ari, kapartner ni Mother Marites. Ako na nilunod. Ilunod na nato ni siya. Sibuyas dahonan. Sibuyas dahonan daw ahos ato na ning ilunod. Hala Mother. sa unang yata ni kapaghang ba kay dito. Tinapa ilunod. Gan. Na magpisik-pisik ni karon. Nag-edit ko kagani na human pamahaw and then nagtigway ko sa baka. Pag uli na ko, di ana dahil si Mother Marit ani magluto na siya sa dabo nga gihatag ni Yaya Tuya. Init ba siya, ma? Ang dabong? Ano pag luto? Dala ni Yaya Tuya manaa. La, lami kay tagsudan karon. Tungtunganan. Yan o, tungtunganan. Ginay ka na imong tungtunganan, mother, kay ma-slide ka na. Tuyo is here. Daw naa po dayon mi bulad lutuon. Lami ni siya nga bulad kay tamban, oh. Hala, lami kay tagsudan karon ha. Dabong na may sardinas. Ihurot na Hala, luto na siya. Lami kay tagsudan karon kay dabong. Kisay mukaon og dabong, mga unta. Kuan naman na siya, Auntie Celia. Isa ka serve. Palito ni, 100 na ni. Di, 15 pesos. Anta. Eh, bawal ba ya? Kay binyo pa siya. Paanak siya. Ang kabuan sa yang Ya. Nagkuha ko sa mantika, mayroon kasi use oil doon. At napansin ko yung use oil ni Mother parang nung nakaraan pa yun. Kaya ito na lang ang gamitin natin. Manteka, mga sis. baboy. Unsay ibahog sa iro. Mantika ba? Pagsuka sa naa sila. Kunting mantika lang ilagay natin kay
Lima ra man ni kalugas ang atong bulad. Hala, ang buwada ni. Ibutangan na mo? O, gibutangan na. Nya, eto. Lagay natin itong ano, kuha lang siya kabuok, unom ka lugas nga bulad. Pila ni mother? 12. Ilunod na natin kay murag something init na siya. Nalunod na. Atong bali-balihon kay para mangaon na dayon ta ha kay lami kitag sudan karon. Perfect kayong sudan na to. Ay, nagpisik-pisik na. Magi niya akong kontra kay hadlok ta sa pisik, guys. Init man good. Hala, lami kitag sudan, Mother Marites and si Auntie Serena here. Aray. Ato na siyang bali-balihon kay para dili siya mapagod. Dihara mo magkuan ugma. Okay na siya. Ato na ni siyang hawason. Ito ang atong buwad. Are you okay, Mother Marites? Okay na, pagdali na kay kaon na ta, kay gigutom na ko. Perfect na perfect ang atong ulam for lunch. Maghugas tayo ng kamay, kay magkinamay tayo. Na Mother Martes, kain na tayo sa masarap na ulam. Mga onami, ang mag-pray si Auntie Celia. Awala ko no. Ay, sa galasmahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Lord, bendisyonin kini among mga pagkaon nga among gihikay karon ni Mas Using. Among gipasalamatan ug gipangayo pinagi sa imong bugtong anak nga si Jesus nga buhi ug nagahari hangtod sa kanturan. Amen. Sa galasmahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Ito ubusin natin. Sarap ng dabong.